Mayong gabi sa tanan ng mga kaigsunan. Magasugod na usab kita sa ato ang online Bible study nini nga kagabhion. Matag Huwebes kini, alas 7 nga to sa alas 8 sa gabi. Sa pagsugod magabasa ako diri sa Hebrehanon 4 bersikulo 12 ngadto sa 13. Kay ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug sa espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ug sa pananaw sa Dios walay binuhat nga natago, hinunua ang tanang butang, binuksan ug dayag sa mga mata niya, kang kinsa magahatag ra unya kitag husay. Sa pagsugod magaampo kita. Amahan na mo nga Diyos nini nga takna sa kagabhion, kami magaduol diya sa imong balaan nga presensya, magapaubos kami diya sa imong kabubuton sa among makinabuhi, ug mao ka ng pagtuon sa imong balaan nga pudong, mao ka na ang tinuod nga pagsimba kanimo sa espiritu sa kamatuoran. Father God, uban ni kami nini usa ka oras nga pagtuon sa imong pulong, tabangi ang imong mga kaanakan, damdagi sila through the teaching ministry of God the Holy Spirit, o bisan man ang imong alagad, Father God. Salamat sa imong pagtabang kanako, paghatag kanako og dugang nga kaalam, bisan man sa pagdala sa imong pulong. Ako ginatugyan kining tanan nga kanimo, akong pagampo nga diin ikaw mahimaya bisan man sa among pagbuhaton karon. Kining tanan ako ginatugyan, ginapasalamatan nga madawat. Pinagi lamang sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Okay, may gabi sa tanan ng mga kaigsunan. Yes, kay Jackie Loandoy, kay Jaira Loandoy, kay Nard Minsad, kay Sheila Hardy, yes, kay Jim Hardy usab diya sa Mungkayo, no? And din sa mga kaigsunan sa Grace Christian Church Tibungko. Salamat nga anak kamo, padayon nga tuon sa pulong sa Dios. Karon nga kagabhion atong pagatun-an ang blessing by association. Blessing by association. Diri sa ato ang libro, Blessing by Association, the endowment of prosperity and protection that overflows from a mature believer to loved ones, associates, the nation, and beyond. So, ang gisgutan din nga usa ka magtutuo nga nagatubo ngadto sa pagkahamtong, mahimo siya nga panalangin ngadto sa mga katawhan palibot niya. Una sa iyang pamilya, sa iyang mga gihigugma, loved ones, sa iyang mga associates, katong mga kauban niya, kinsa tong iyang gikauban, either sa trabahuan ba, sa eskwelahan ba, the nation, ug asa man siya nga nasod, na asa man siya nga nasod nagpuyo, and then, andiyan, ug bisan pa sa dili niya nasod, pwede gyapon siya nga mahimo nga blessings by association. So when a Christian grows in grace and attains spiritual maturity, he becomes an invisible hero, having a positive, unseen influence upon his surroundings. Mao ka na mahitabo sa usa ka magtutuo nga nagatubo nga to sa pagkahamtong. Sa dihang nagagrow siya sa grasya ug sa kahibalo sa atong Ginoong Hesukristo, ug sa dihang makabot niya ang espirituhanon nga pagkahamtong, he becomes an invisible hero. Mahimo siyang invisible hero. Ang buti pasabot nga mahimo siyang influencer, no, upon his surroundings. Mahimo siyang adunay nindot nga gitawag natong impact bisan man siyang surroundings. And that this invisible impact occurs in 5 categories. Kining gitawag natong invisible impact adunay 5 ka kategorya niini.
Nakatong tagsa-tagsaon kini siya. Ang una niini kining gitawag na to this invisible impact occurs in 5 categories. Number 1 is personal impact. Mahimo siyang impact personally ngadto sa mga katawhan palibot niya. So upon the close associates of the mature believer. Halimbawa, kung ang inyong pastor nagatudlo sa kamatuoran, ang inyong pastor nagatubo sa pagkahamtong, o kamusab nga membro o kauban niya ng iglesia nga ang pastor nagatubo sa pagkahamtong, nagatudlo sa kamatuoran, especially sa pagkinabuhi nga matarong o pagtubo nga sa pagkahamtong, nang kamusab pwedeng magatubo nga sa pagkahamtong. Pwede usab kamo nga mahimo nga usa ka invisible hero. Nagatubo nga to sa espirituhanon nga pagkahamtong. Kung ang inyong pastor wala magtudlo sa kamatuoran, walay pagtubo, now imposible usab alang kaninyo nga managtubo kamo. Wala man gani magtubo ang inyong pastor magtutudlo. So unsa may iyang itudlo nga anak kaninyo? Wala man siya magatubo. So, sa blessings in association, hinumduman na to nga kung kinsa tong nagatubo, ang mga tao palibot niya, mahimo usab nga ma-bless o mo kanang gitawag na to blessings by association. So, there is a personal impact upon the close associates of the mature believer. So, this includes family, friends, neighbors, or professional colleagues, as well as entire organizations such as schools, churches, businesses, law enforcement, and social circles. So kining mga butanga atong nakita, maanaa kini siya sa usa ka tawo nga nagatubo nga sa pagkahamtong ug mahimo siyang influencer sa palibot niya. Una gyud nga to siyang pamilya. Yes, kay ang pamilya mao may ana siyang palibot, no? Ang iyang pamilya mao may kauban niya kanunay, no? So busa una niini ang gitawag na tog family members. And then ikaduha niini siguro ato kita sa mga relatives, friends, and then neighbors, or sa iyang mga gitrabahoan o asa man siya gatrabaho. Mahimo siya nga panalangin ngadto sa iyang gitrabahoan o sa iyang giskwelahan baka o asa man siya dapit, no? Nga lugar, no? Mahimo siyang panalangin. Mao kini gitawag na tog personal impact. So mao kini siya ang number 1 sa invisible impact sa gitawag na tog 5 ka kategorya. So this includes family members, friends, neighbors, or professional colleagues, as well as entire organizations such as schools, churches, businesses, law enforcement, and social circles. Now, because of their association with a mature believer, these groups or individuals are blessed by God with various forms of success, prosperity, or protection. So mo ni magapanghitabo ngadto kanila, no? So kung asa sila nakiguban, kung ang ilang kauban sa kinabuhi is mga hamtong nga mga magtotoo, now posible pud sila nga mapanalanginan o pwede pud sila nga magatubo ngadto sa pagkahamtong. Usa sa example nga akong gibuhat kaganina, nga kung ang usa ka simbahan ang ilang pastor nagatubo sa pagkahamtong, kunya nagatudlo sa kamatuoran, posible sab nga kanang gitawag na to mga membro nga nagapaminaw og nagatuon sa pagtulunan sa pulong sa Dios nga ginatudlo sa pastor, posible pud sila nga managtubo. Pero kung ang pastor wala magatubo, wala pa siya divine viewpoint, viewpoint, wala pa siya
dili pa mao ang iyang perspective sa kinabuhi, nan expected na to nga ang iyang mga membro usab dili usab man nagtubo. Ngano man, unsa ang pagtubo nila nga ang pastor man gani nga nagatudlo wa man gani magkadimao. So mo kana nga ang pagtubo sa mga kanakan sa Dios nagabase usab kini siya o kinsa ang ilahang leader o kinsa ang ilahang pastor teacher nga nagatudlo kanila sa kamatuoran. Apan yes, pwede man kita nga managtubo usab sa atong kaugalingong paningkamot. Pinagi sa atong kaugalingong pagtuon. Pinagi sa atong kaugalingong pagbasa sa mga balasahon nga diin may kalambigitan sa espirituhanong mga butang. Apan mas dali ang atong pagtubo kung ang atong pastor teacher nagatubo usab ngadto sa pagkahamtong. Sa ako nang gingon, importante ang pastor teacher sa simbahan. O importante sa usa ka pastor teacher nga siya ang unang na nagtubo ngadto sa pagkahamtong. Tungod kay kung wala siya nagatubo ngadto sa pagkahamtong, nan ang iyang mga membro usab walay rason nga managtubo sa pagkahamtong kay wala man gani magatubo ang ilahang pastor teacher. So hinumduman na to, ang pastor teacher nagatudlo sa pulong sa Dios. Samtang nagatudlo siya sa pulong sa Dios, ang pulong sa Dios iyang nasabtan, iyang ginaaplikar sa iyang kinabuhi ug nasinatian niya. Ug tungod niya na iyang ginapaambit, iyang ginatudlo ang pulong sa Dios nga dunay kahimuan sa iyang kinabuhi ngadto sa iyang mga membro. Ug tungod niya na ang iyang mga membro usab nga makasabot sa pulong sa Dios nan managtubo usab sila ngadto sa pagkahamtong. So usa ka konkretong example niya na sa gitawag na to personal impact mao ang usa ka simbahan nga ilahang pastor teacher ang katubo ngadto sa pagkahamtong. Sa ako na laging gingon, kung ang pastor teacher wala man managtubo, nan imposible siya mga membro nga managtubo usab. Gawas lang kung ang iyang membro adunay self-study o pagtuon sa pulong sa Dios. Apan kung walay self-study na kasalig na sa pagtulunan sa pastor teacher, nan ang iyang pastor teacher wala may ikatudlo kay wala man siya nagatubo ngadto sa pagkahamtong. So mao kana importante sa usa ka simbahan nga adunay kitay pastor teacher nga nagtubo gayud sa pagkahamtong. Now, in many cases, the believer himself is unknown or his contribution unnoticed. At other times, the believer visibly helps others by sharing his own kindness and concern, personal expertise, material support, or doctrinal wisdom and encouragement. So, mo kining hitabo sa usa ka magtutuo nga nagatubo ngadto sa pagkahamtong. Tungod sa iyang espirituhanon nga pagtubo, yes, makapaambit siya sa mga espirituhanong butang ngadto sa mga katawhan palibot niya. Mahimo siyang instrumento sa kadasig, madasig ang mga tao palibot niya sa pagpangalagad sa Dios, o pinagi siyang pagtudlo sa pulong sa Dios, managtubo ngadto sa pagkahamtong ug magapangalagad nga tinuod nga dunay genuine nga service ngadto sa atong buhi nga Dios. So, at other times, the believer visibly helps others by sharing his own kindness and concern, personal expertise, material support, or doctrinal wisdom and encouragement. So, mo kuning gisgutan sa Roma 12:13 nga tinuod ang iyang kinabuhi adunay kausaban ug tungod sa tinuod nga kausaban sa iyang kinabuhi mo reflect ngadto sa mga tao palibot niya. Siguro kung pastor teacher siya, mo reflect ngadto sa iyang congregation. Kung father siya sa pamilya, mo reflect ngadto sa iyang pamilya. Kung usa siya ka gitawag natong nagatrabaho, mo reflect ang iyang kinabuhi sa iyang isig ka katrabaho sa usa ka kumpanya. O kaha kung estudyante siya, mo reflect ang iyang kinabuhi ngadto sa iyang mga classmates o sa ato ang community, no? Mo reflect kita ngadto sa atong community.
So mo ka nang gitawag na tog personal impact. So sa blessings in association na divide kini siya ang gitawag na to og invisible impact into 5 categories. So number 1 is personal impact. Number 2, gitawag kini og historical impact. Historical impact upon the client nation inside God's representative nation. The client nation, mature believers, form a pivot through which the Lord furthers His plan for human history. So, ang historical impact, ang iyang diskutan din upon the client nation, no? Historical impact upon the client nation. So, sa kanasod, aduna kay impact nga nahimo. So, inside God's representative nation. Sa ito pa, nahimo kang adunay gitawag na to kagamitan o kahimuan bisan man sa inyong nasod. Dili man siguro kayo sikat ka sa niyan ang nasod, pero sa entero nga nasod aduna kay nahimo. Aduna kay influensya ngadto sa mga katawhan sa imong nasod. Siguro kung kita nagapuyo man ta sa Davao City, bisan man taga Davao kita, aduna kitay impact ngadto sa Visayas. Dili man siguro daghan kayo, pero natay impact. Natay impact ngadto sa Luzon. Dili man siguro daghan, pero natay impact sa Luzon. O sa uban pang mga dapit, sa Iloilo, sa Bacolod, sa Dipulog, sa Davao del Sur, sa Malita, no? So, dili man kita sikat, apan aduna kitay ginatawag na tog na-influensyahan sa usa ka nasod. Ug asa man siya gapuyo, aduna pipila ka mga tawo nga na-influensyahan nato. Ug busa nahimo kitang historical impact. Now just remember, ang impact nga giskutan dinhi, nagiskut ni tungod sa impact sa usa ka magtotoo nga nagatubo ngadto sa pagkahamtong. So, ang iyang gisgutan dinhi, the client nation, mature believers, form a pivot through which the Lord furthers His plan for human history. So, as a way of honoring His word, so, yun ang hitabo niya, tungod ka nagatubo man siya sa pagkahamtong, yes, ang iyang kinabuhi na himong impact diya sa iyang nasod. As a way of honoring His word, nga diin ang pulong sa Dios iyahad yung gipasundayag, no? Iyahang gipahibalo, iyahang gisabwag, iyahang gitudlo ngadto sa mga katawhan nga diin positibo sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ug busa adunay pipila ka mga kalag nga diin nagatubo o nagalambo sa iyahang espirituhanong pagkinabuhi. Siguro mingon ikaw kung saan man nimo pagkaangko na ining historical impact na wa man ka nagalakaw-lakaw nga to sa ubang dapit. Now, tinuod ka na kung kita naalang kita sa usa ka dapit, wa kita pagsuri-suroy murag layo ang atong historical impact. Pero mahimo gyapon ang historical impact kay aduna may mga tawo nga moduol nga nasa inyong balay. O siguro adunay mga tawo nga mo na sa inyong dapit. And then, pag anha sa inyong dapit, matudloan nimo, and then, muli sila sa ilang dapit, ug asa man sila, taga Cebu ba sila, taga Luzon ba sila, pag uli nila dito, mabaon nila tong espirituhanon nga panalangin, nga ilang nakuha, gikan nga kanimo. So, yes, mas dako dito untag, mas kusog unta ang imong impact sa usa ka nasod, kung nagsigi kag suroy-suroy sa nagkalain-lain nga mga dapit, nagkatudlo ka sa pulong sa Dios. So, pareha ka nato karon, naalang kita sa atong simbahan, sumurag gamay lang ang atong agi. Apan pwede gihapon kita nga mahimong historical impact kung nagkatubo kita sa ato ang kaugalingon nga simbahan, ug sa atong pagtubo sa atong kaugalingong simbahan,
Na mga tao nga nagaduol, nagabisita nga ni kanato, kung nahimo kitang blessings nga to kaniya, o sa iyang pag-uli nga to sa iyang dapit, dala niya ang espirituhanong mga panalangin, nga imuhang naitudlo nga to kaniya, o kaha imuhang na-share nga to kaniya. O nahimo ikaw panalangin sa kaluwasan nga to kaniya, pag-uli niya nga to sa ilang dapit, nahimo na siyang Kristohanon dito, and then nagapangita siya grupo sa mga Kristohanon, and then dili niya mahinumduman, dili niya makalimtan ang mga butang nga iyang nakuha o nakatunan gikan kanimo. So ana lang siya, no? Dili na kinahanglan jud nga daghan kayo nga tawo ang imuhang nadala diya sa Ginoo o nahimo kang panalangin ngadto kaniya, dili kinahanglan, no? As long nga adunay mga pipila nga mga tao nga panalanginan sa imuhang kinabuhi nga espirituhanon, na panalanginan sila sa imuhang kinabuhi ingon nga nagapangalagad sa Dios, nahimo ikaw historical impact. So mao kining usa ka magtutuo, the pivot of mature believers designated the salt of the earth. Mao ni atong kanunay nga ginasulti no sa Matthew 5:13a, no? 13a nga niyang gisgutan din ha, kita mo ang asin sa kalibutan. Kung ang asin ko no mawada na sa kaparat, unsa pa may pulos niya na, no? So mo kanang ang kinabuhi sa ka magluto, dapat siya gyud ang tigtimpla. Siya ang tigtimpla sa mga katawhan din sa kalibutan. Kay ngano man ang tanang katawhan sa kalibutan nagkinahanglan siya og timpla. Daghan ng mga tao nga wa nakasabot sa kamatuoran. O kita ang taga-timpla ngadto kanila. Nga diin sa dihang ma-share na to ang kahibulungan nga plano sa Dios ngadto sa ilang kinabuhi. Sa dihang mapambit na to ang nindot nga plano sa Dios sa ilang kinabuhi. Makamata sila nga naday ngunana o naday ay kinabuhing dayon, naday kinabuhi sa eternity, naday kaluwasan. Si Jesus Christ din nagbayad sa tanan natong mga sala. So pinaagi niya na, no? Ikaw nahimong asin, dili lamang sa imuhang palibot kundi bisan man sa imuhang nasod. Siguro kung imuhang i-evaluate na imuhang kaugalingon, ngayon ikaw nga na ako'y igsuon dito sa Luzon, nga karon nahimo na silang Kristohanon. Ikaw nahimo ka nga panalangin nga sa imong igsuon ato na sa Luzon. Kung napo kay mga higala nga imuhang napambitan sa pulong sa Dios, nya nagatubo, nya nana sila sa Visayas karon, nahimo kang instrumento sa panalangin sa imong mga higala o sa imong mga classmates. Nahimo napambitan sa pulong sa Dios, nahimo usab silang Kristohanon, o dili lang nga nahimong Kristohanon na nagtubo pagid nga sa pagkahamtong, nya tuwa na karon sa gawa sa nasod, mahimo kapagani nga international impact, no? So buti pasabot nga ang imong kinabuhi nahimong historical impact sa imong nasod. Kung dili lang sa imong nasod, pwede pa nga mogawas, no? Basta mahimo ka nga asin, mahimo ikaw nga kahayag sa mga katawhan palibot nimo. So the salt of the earth, no, can be the means of preserving that national entity and reversing historical disaster. So ang salt manggod mo kini siya ang nagpreserve sa atong pagkaon. Sa samang pagi ang mga Kristohanon mausab ang nagpreserve sa atong nasod ug unsaon nga ang atong nasod dili moadto sa gitawag natog disaster. Dili moadto nga to sa kalautan tungod sa gitawag natog walay mga magtutuo nga nagatubo nga sa pagkahamtong. No, importante kini kay diri sa Genesis 18:22 to 32, gwapo kini siya nga kasaysayan, pwede man nato kini siyang pagbasahon, no? Kaya nindot kini siya, naghiskot kini siya sa kinabuhi ni Abraham. Ug atong nakita diri nga sa kinabuhi ni Abraham, supposed to be kini Sodoma ug Gomora pagkasunogon na gyud ni, no?
ug netong panahon na, pero tungod sa bargaining ni Abraham ning dagan pa og pipila ka mga panahon kay tungod lagi kay naay usa ka magtotoo nga nagatubo ngadto sa pagkahamtong. Ug sulayan nato pagbasa kini siya sa Genesis 18, no? Sugdan nato diri sa verse 22. Nagaingon dinhi, unya ang mga tao mitipas gikan didto og napaingon sa Sodoma. Apan si Abraham nagtindog og sa tubangan ni Jehova ug miduol si Abraham ug miingon kaniya. Asa siya miingon ngadto sa kay Jehova? Pagalaglagon mo ba usab ang mga matarong uban sa mga dautan? Sumunod merong pangutana ni Abraham sa Diyos o kang Jehova. Pagalaglagon mo ba usab ang mga matarong uban sa mga dautan? Tungod kay niyan ang panahon na may mga matarong. Ang matarong nga giskutan diri wala nagpasabot nga nagkinabuhi nga hingpit gyud, kundi nagpasabot kini siya nga adunay mga magtotoo. Imo bagay yung pagkahukman ang Sodoma o Gomora kung aduna may mga matarong din ha, buti pasabot kung aduna may mga magtotoo din ha. And then sa 24, tingali ka ha ug adunay kaliman ng mga matarong sa sulod sa syudad. Na pag niya kaliman ka mga matarong, wala siya naghiskot sa mga tao nga butan nga nagkinabuhi, kundi lang iyang isgutan din mga tao nga magtotoo diha sa dapit sa Sodoma o Gomora. Ngayon siya tingali ka ha ug adunay kaliman nga mga matarong sa sulod sa syudad, pagalaglagon mo ba diay ug dili mo pagasayloan ang dapit tungod sa kaliman ng mga matarong nga naa sa sulod niini. Amo kaning ihang pangutana. Then 25, halayo kanimo ang pagbuhat sa ingon ni ana. Nga patyon mo ang mga matarong uban sa mga dautan. Ug nga sa ingon ni ana ang mga matarong magasama sa mga dautan, kana halayo kanimo. Dili ba ang maghuhukom sa tibuok nga yuta magabuhat sa matarong? Sabot na yung pasabot, direkta niya ang pagkasulti, dili mahitabo na nga ang matarong maapil sa paghukom sa mga dautan. Sa samang usab sa usa ka maghuhukom, nga dili siya magahukom o kanang gitawag nato dili maayo, no? O dili ba ang maghuhukom sa tibuok nga yuta magabuhat man sa matarong, magahukom man sa matarong. And then verse 26, ug miingon si Jehova, kung may hingkaplagan ako sa Sodoma nga kaliman nga mga matarong sa sulod sa syudad, pagasayloan ko kining tibuok nga dapit tungod kanila. Imagine that. Ang Diyos na mismo ang mingon, kung adunay kaliman, kung adunay 50 ka mga matarong, ang matarong diri nga gisgutan mga magtotoo, kung adunay 50 ka mga matarong dinha sa Sodoma, nan matupan niya, pagasayloan ko kining tibuok nga dapit tungod kanila. Imagine that. 50 lang ka mga magtotoo, ang entero nga dapit sa Sodoma dili na pagasunugon sa Dios, dili na pagahukman sa Dios. So buti pasabot nga ang gitawag na to og nagpreserve sa nasod mo lang gid ang mga magtotoo. Maong mga magtotoo, no? And then verse 27, og si Abraham mitubag ug mingon, aniya karon ako nangako sa pagsulti sa akong Ginoo, bisan ako nga abog og abo lamang. Tingali ka ang kaliman ng mga matarong makulangan og 5. Abot niya pasabot 45 lang. Pagalaglagon mo ba kadto tungod niadtong 5 nga nakulang sa tibuok nga syudad. So, buti pasabot ni Abraham, nagbargain siya. Kung ang 50 makulangan, 45 lang. Pagalaglagon mo bagyapon ang syudad, apil ang mga matarong. And then, atong nakita din na, og mitubag siya, dili ko pagalaglagon. Kadto kung adunay kapatan og 5.
So, buti pasabot nga ang Dios dili nagaprotect na naghatag siya og protection sa mga magtotoo. Kung adunay daghang magtotoo sa usa ka lugar, nan ma-preserve ang usa ka nasod. Adunay preservation, no? Ma-preserve, maproteksyonan. O sama pananitan sa inyong panimalay, kung adunay usa ka magtotoo dinha, siya nga magtotoo, makaproteksyon sila iyang panimalay, especially kung kana nga magtotoo, nagatubo nga sa pagkahamtong. And then, diri sa 29, og miusab pa siya sa pagsulti kaniya og mingon, tingali may hingkaplagan dito nga kapatan. Subot-sabot, minus 5 pag yun. Kung kapatan lang ka mga magtotoo, unsa may bot ipasabot niya na. Og nitubag siya, dili ko pagabuhaton kini tungod lamang sa kapatan. Imagine that, no? Grabe ang preservation sa usa ka nasod tungod lamang sa mga magtotoo. Bisag kapatan lang. Matud pa sa Dios, dili ko pagalaglagon kana nga dapit. And then, og mingon siya, dili unta masuko ang akong Ginoo sa 30. Og ako magasulti tingali ka nga didto may makaplagan nga katluan. So reduce na gyud siya na pulo. Gikan sa 50, 45, 40 and then reduce na siya sa 30. Dito na siya 30. So gamay ra gyud ang magtotoo sa Sodoma ug Gomora, no? Og nitubag siya, dili ko pagabuhaton kini kung didto adunay makaplagan nga katluan. So sige gyud sila reduce, sige sila reduce. Sige sila pababa. Apan ang Dios mingon, kung adunay katluan, dili ko gihapon hukman ang mong nasod sa kalayo. 31. Og mingon siya, aniya karon nga nangako ako sa pagsulti sa akong Ginoo, tingali ka may makaplagan didto nga kaluhaan. Abot na gid sa 20, mitubag siya. Dili ko pagalaglagon kadto tungod sa kaluhaan. Gamay na lang yung kaya ni siya, kay kaluhaan na lang ni siya. 20 na lang ni siya. Pero matuto sa Ginoo, dili gihapon ako pagalaglagon tungod niya ng 20 ka mga magtotoo. And then 32, og siya mingon, dili unta masuko karon ang akong Ginoo, og magasulti lamang ako sa makausa, tingali ka mahingkaplagan didto nga napulo. Dahil Diyos nag-insist napulo. Gikan sa 50, ngato sa 45, ngato sa 40, ngato sa 30, ngato sa 20, and then niabot ng napulo. Then mitubag siya, dili ko pagalaglagon kadto tungod sa napulo. Imagine that. Kung naalay pipila ka mga magtotoo sa usa ka dapit, ma-preserve ang usa ka nasod. Unsa pa og daghan ang mga magtotoo? Unsa pa kung ang mga magtotoo nagatubo nga sa pagkahamtong? And then sa 33, og mipadayon sa paglakaw si Jehova sa human siya, makigsulti kang Abraham, og si Abraham mipauli sa iyang dapit. Na atong nakita, wala gitay mahimo. Kaya wa man gihapon kabot og napulo ang mga magtotoo sa Sodoma ug Gomora. Kaya ang Dios mingon man kung nakabot sila napulo, di man gid niya sunugon ang Sodoma ug Gomora. Pero nganong nasunog man ang Sodoma ug Gomora, tungod kay wala nakaabot ug napulo ang magtotoo. Pila man lang day kabuk ang magtotoo sa Sodoma ug Gomora? Ang pamilya lamang ni Lot. Ang pamilya lang ni Lot. Ug busa si Abraham sige bargain sa Ginoo tungod kay nahibalo siya nga ang magtotoo dito ang iha lang pagumangkon nga si Lot, ang ihang mga anak ug ang ilahang mga asawa. Ug busa nakita ni Abraham nga dili gihapon makaabot og napulo ang mga magtotoo dito. Pero kung sa gingon sa Dios, kung adunay magtotoo dito nga napulo ka buok, adunay mga matarong dito nga napulo ka buok, dili na ko pagahukman sa kalayo ang Sodoma ug Gomora. Pero nahibalo kita sa pulong sa Dios nga ang Sodoma ug Gomora gisunog gid sa Dios. Nganuman wala sila nakaabot sa napulo ka mga magtotoo. Pero atong nakita, before pud niya gisunog ang Sodoma ug Gomora,
tanawa ra gud gipaikya sa niya sila ug iyang pamilya. So gisipti sa niya ang iyang mga kanakan, gisipti sa niya ang mga magtotoo. Sa samag gyapon kahimtang sa panahon ni Noah, una ang Dios nagapalunop sa tibuok ng kalibutan. Si Noah iya sang gipabuhat og arka o gipasulod sa niya si Noah ug ang iyang pamilya sa arka bago niya gipalunopan ang tibuok ng kalibutan. Now dinha ka makita og unsa ang Dios nagatanaw sa mga magtotoo nga dili siya basta-basta mohukom sa usa ka nasod kung adunay mga magtotoo niya nga nasod. Especially kung ang mga magtotoo nahimong nagatubo ngadto sa pagkahamtong. Now kana siya mo lang usa ka example nato diri sa gitawag nato og historical impact. Mo nang sa historical impact, no? Napay laing mga bersikulo din hino. Bisan pa kining 2 Chronicles 7:14, nagaingon dinhi, if my people shall call kung ang akong mga katawhan after kong pagbasahon sa mikadot kay nawala ako sa akong isip, no? Memorize man ako kini pero mas may basahon na lang, no? Sa 2 Chronicles 7:14, gwapo sab kini siya nga pagkasulti dire, no? If my people shall call by name, ano, no? Humble themselves and prayed. Manasa. 2 Chronicles 7:14. Ako lang basahon sa Cebuano. Nagayon din kung ang akong katawhan nga gihinganlan sa akong ngalan mapainumsanon sa ilang kaugalingon ug magampo ug mangita sa akong naong ug motalikod gikan sa ilang mga dawtang dalan na nako magapatalingho gikan sa langit ug magapasaylo sa ilang musala ug magaayo sa ilang yuta. So grabe, no? Ang gitawag na itong preservation sa Diyos sa mga magtotoo sa usa ka yuta. Now, anhi kita karon sa ikatulo. Unsa itong number 1 nga atong gitunan? Personal impact. Ikaduha, historical impact. Una na kita karon sa ikatulo, kining gitawag na itong international impact. So international impact upon non-client missions, no? Muna ning gitawag na to non-client missions. Mahimo kang impact ngadto sa usa ka nasod nga dili client missions. So receiving doctrinally oriented missionaries from the client mission. Halimbawa Pilipinas, no? Halimbawa kung adunay daghang mga magtutuo nga nagatubo sa Pilipinas, and then magpadala tag missionary ngadto sa nasod nga diin dili gitawag na to client mission, ibutan na to China. So nahimo kitang impact ngadto sa gitawag na to China o sa India, nahimo kitang impact ngadto sa India o sa Middle East, nahimo kitang impact ngadto sa Middle East, no? So mo kining international impact upon non-client missions receiving doctrinally oriented missionaries from the client mission. A foreign mission is protected and prospered by association with one or more missionaries who present the gospel, teach correct doctrine, and establish indigenous churches in the land. So, ang mahitabo niya na, kana nga nasod, tungod kay gisudlan man og mga missionary gikan sa client mission, nan kanang nasura, kay nanamay mga magtutuo niya na, mahimo na usab kadtong magtutuo niya nga nasod nga blessings by association ngadto sa iyang nasod. So mo kining gitawag na tong international impact. Mahimo siyang blessings, no? Do katong mga missionaries dili ila hatong missionaries, pero tungod kay ang missionaries ning sulod silang dapit nahimong sila nanon niya ng dapita, so magtutuo sila og mahimo na usab sila ang instrumento sa kaluwasan ngadto sa usa ka nasod nga atong makita nga ang kanang nasura posible nga mahimong maproteksyonan tungod lamang sa pipila ka mga missionaries
nga nagasulod silang nasod ug nagatudlo sa pulong sa kamatuoran. Ug tungod niya na, kung aduna na daghang mga magtutuo nga mahitabo pinagi sa mga missionaries nan kana nga nasod, mahimo na usab nga mo proteksyonan through the doctrine about blessings by association. Ug ang katong mga missionary nga miadto niya nga nasod, mahimo silang mahimo nga sila ang paggagamiton nga international impact. Nganong international impact man sila? Tungod kay sila dili man gyud taga didto. Sila anaaman sila unta sa ilahang nasod nga halimbawa mo ang Pilipinas. Apan tungod kay gipadala sila o ningadto sila sa usa ka nasod, ang nasod nga nagpadala kanila mao katong gitawag nato nagpadalag missionaries. O samtang nagpadala og missionaries ngadto sa laing nasod, mao kato silang nahimong international impact. Kaya nagpadala sila og missionaries ngadto sa laing nasod. Ug ang nasod nga lang ipadalaan mao sab katong mahimong blessings by association ngadto sa mga missionaries nga ilang gidawat, mga missionaries nga nagatudlo sa pulong sa Dios. So a foreign nation is protected and prospered by association with one or more missionaries. Mahimo silang protected. Ngano man na may magtotoo dito. Kinsa man ang mga magtotoo dito, una katong mga missionaries. O kung adunay mga missionaries nga nagatudlo sa pulong sa Dios, ug daghan na usab nga nangaluwas sa pagtudlo sa mga missionaries, nan damor ang usa ka nasod maproteksyonan na usab. So atong nakita din ha, maka-establish og indigenous churches in the land, labi na magkatukod na sila og simbahan niya nga yuta nan kana sila mahimo na sab na panalangin ngadto kanila. So because their impact is spiritual and not temporal, these missionaries avoid interfering in the nation's politics or ethnic culture. So yes, tinud ka na, wala kita ilabot sa mga political issues, no? Bisa man ganin diri sa Pilipinas, kung kita mga magtutuo kang Kristo Jesus, kinahanglan magpugong kita sa atong kaugalingon sa dili pag-apil sa mga kalihukan sa mga politiko, no? Ilabi na kung kita usa ka gitawag nato og pastor sa usa ka iglesia. Kinahanglan magpabilin kita nga magatudlo sa pulong sa Dios kung ang atong gasa is pastor teacher. So mo kanang gitawag nato ikatulo international impact. Ang ikaapat kining gitawag nato angelic impact. Mahimo usab kita nga impact ngadto sa mga anghel. Dili lamang sa mga anghel nga matarong, kundi bisan man sa mga anghel nga nag-violate sa kabubuton sa Dios, no? So angelic impact upon the ongoing conflict between God and Satan. Angels, both elect and fallen, constantly observe the human race. Sa 1 Corinthians 4:9, bisan man sa 1 Timothy 5:21, o kaha sa 1 Peter 1:12, no? So basahon nato ning 1 Corinthians 4:9 pag-una. 1 Corinthians chapter 4 verse 9. So kung adun na mo yung mga Biblia din ha, abrihin ninyo ang inyong mga Biblia diya sa unang Korinto kapitulo 4 versikulo 9. Yan, nagaingon din akong pagbasahon. Kaysa akong panghunahuna, ang Diyos nagapasundayag kanamong mga apostolis. Diya sa kaulahian sa tanan, ingon nga mga tao nga ginahin, aron igapapatay tungod kay kami, nangahimo mang mga talan-awon sa kalibutan, sa mga manulunda ug sa mga tao. So, nahimo silang talan-awon sa kalibutan, bisan man sa mga manulunda ug sa mga tao. So kini mga apostoles, no? So ang gisgutan din ang kinabuhi nato nga mga magtotoo, ginatan-aw kini siya sa mga tao o ginatan-aw pud kini siya bisan man sa mga anghel. Mga anghel nga elect o mga anghel nga fallen. Kini silang tanan, mga anghel nga elect, anghel nga fallen,
o bisan man ang mga tao sa kalibutan nagatanaw sa kinabuhi nato. Ug kung ang atong kinabuhi adunay kalainan nga to silang kinabuhi, maka-differentiate sila, no? Maka-evaluate sila og ngano nga ako dili man pareha ana niya. Ngano nga ako ingon-ani man, nganong kana sila ingon-ana man. So adunay evaluation nga magapanghitabo silang kinabuhi until such time nga mag-create og curiosity nga to silahang kalag nga magapangita sila sa tinuod nga Dios o sa tinuod nga pagtulunan sa Dios. So mo kana mahimo kita nga angelic impact, no? Angelic impact dili lamang ngadto sa mga elect angels kundi dili ngadto sa mga fallen angels. So ang iyang isgutan diri, angels both elect and fallen constantly observe the human race. So kining mga anghel nag-obserbar po siya sa mga human race, mga katawhan. Elect angels rejoice when a person chooses for God's plan. So kung elect angels man sila, magamalipayon sila sa diyang makakita sila sa mga katawhan nga mupili ngadto sa plano sa Dios. Apan kining fallen angels, kung fallen angels tremble. Mag-tremble ang mga fallen angels sa dihang makakita sila sa mga magtotoo nga nagasunod sa kabubuton sa Dios. The mature believer stands as a powerful witness for God in the heavenly realm, as he relies on divine assets and perseveres through every test of faith. So, mao kana siya nga ang atong kinabuhi nga mga magtotoo dili lang dai kay ang tao lang ang nagatanaw nga kanato, kundi apil na ang mga anghel sa kalangitan nagaobserbar o nagatanaw sa atong pagkinabuhi. Kung kita nagakinabuhi nga nagasunod sa kabubuton sa Dios, ang mga elect angels nagmalipayon sila tungod kay nakita nila nga kita nga mga magtotoo nagasunod sa kabubuton sa Dios. Apan alang sa mga fallen angels, sa diyang nakakita sila sa mga magtotoo nga nagasunod sa kabubuton sa Dios, nagatremble sila, nagakurog sila, nagakahadlok sila tungod kay kita nagakinabuhi man nga nagasunod sa kabubuton sa Dios. So mo kining angelic impact, no? Mahimo kitang impact bisan man sa mga anghel. So the mature believer stands as a powerful witness for God in the heavenly realm, as he relies on divine assets and perseveres through every test of faith. So, bisag unsang mga pagsulay sa atong kinabuhi, nagpabiling kita nga nagsunod sa kabubuton sa Dios. Nagpabiling kita nga nagkinabuhi alang sa kahimayaan sa Dios. Ug busa ang mga fallen angels managkurog sila sa diyang managtan-aw sila nga kanato. Samantalang ang mga elect angels na nagdaig ug nagahatag og paghimaya sa atong buhi nga Dios, nagakalipay sila kanato nga mga magtotoo nga nagsunod sa kabubuton sa Dios. So gitawag kini sa angelic impact. So his very life is a testimony to God's grace. No, mahimo ng testimonyo ang atong ginabuhi sa grasya sa Dios, sa gugma sa Dios, ug sa iyang pagkahingpit nga maghuhukom. Although his impact is invisible, this victorious believer has the privilege of resisting Satan and glorifying God in the conflict of the ages. So mo kining mahitabo sa usa ka magtotoo nga nagatubo ngadto sa pagkahamtong, nagawitness siya ngadto sa atong kaaway nga si Satanas. Si Satanas magakurog sa usa ka magtotoo nga nagatubo ngadto sa pagkahamtong, sa dihang nagasunod kita sa kabubuton sa Dios, nagakinabuhi kita nga matarong ug nagatubo ngadto kita ngadto sa pagkahamtong. So nagakurog si Satanas niya na og lakip na ang mga demonyo. Apan alang sa mga anghel nga nagkinabuhi nga uyon sa kabubuton sa Dios, nagmalipayon usab sila. So mahimo kitang witness for the prosecution. Mahimo kitang witness ngadto sa mga fallen angels.
Nawanhi kita karon sa number 5 nga mo kini ang last no. Number 5 kining blessings by association. Ang number 5 is gitawag kini og heritage impact. Na atong pagkatanahon kini unsa kining heritage impact. Heritage impact after the mature believer has gone home to be with the Lord. Halimbawa, mawala na tanini nga kalibutan. Pero ang atong pagkinabuhi, na dunggan nila, nahibaluan nila, nga nagkinabuhi gid kita, nga uyon sa kabubuton sa Dios. So because of God's high regard for this departed believer, those left behind are cared for throughout their lifetimes. So buti ko sabot nga kung kita amahan sa tong panimalay, nagtubot ang sa pagkahamtong ug sa dihang namatay na ta, ang membro sa tong pamilya dili, kung imong pagkatanawon, dili gid pasagdan sa Dios sa ilahang mga panginahanglanon tungod kay ang katong ilahang ginikanan nga nagtubo nga sa pagkahamtong mahimong blessings in association ngadto sa ilahang mga kabataan. So mahimo kitang blessings by association to those who left behind. So those left behind are cared for throughout their lifetimes. Mao kining Psalms 37:25 no. Atong pagbasahon sa makadiyot ganahan magabasa kita mga reference no. Psalms 37:25. Psalms 37. Okay. Akong pagbasahon, may kaingon din Mabata ako kaniadto ug karon ako tigulang na, apan wala ako makakita sa matarong nga gibiyaan ni magpakilimos og tinapay ang iyang kaliwat. I just do hope nga klaro ni sa inyo nga bersikulo sa Psalms 37:5. Nag-hisgot siya, nabata ako kaniadto ug karon ako tigulang na. So nag-hisgot siya mitungod sa iyang kinabuhi. Nagikan pa siya sa bata hangtod na tigulang na. Apan wala ako makakita sa matarong nga gibiyaan ni magpakilimos og tinapay ang iyang kaliwat. So wala daw siya makakita og katong mga magtotoo nga gibiyaan sa ilahang ginikanan nga matarong nga nagpakilimos. Bot nga pasabot nga kung ikaw usa ka hamtong nga magtotoo, nagatubo ka sa pagkahamtong, nagkinabuhi ka nga matarong, kunya na kay anak, sa dihang nipanaw na ka, ang mga anak nimo dili ginatugutan sa Dios nga magpakilimos. Ang Dios mag-aamping niya na ug mag-provide bisan man sila mga panginahanglanon. So mo kanang usa no sa gitawag nga tog heritage impact. Mo kanang dili kita dapat magkabalaka sa mga paryente o mga kanak-kanato nga atong pagabiyaan. Kaya ang Dios na ang bahala ana nga to kanila. So this inheritance blessing extends to individuals associated with the mature believer during his time on earth. Parents, children, friends, loved ones, colleagues, regardless of their spiritual standing. So, dili lang gani is pamilya ang iyang giskutan din ha. Kung kinsa tong kauban niya ng magtotoo nga nagatubo nga sa pagkahamtong, tanan nga nakig-associate niya ng magtotoo nga nagatubo sa pagkahamtong, mahimong mapanalanginan bisan man ang katong hamtong nga magtotoo ni panaw na. So, both sabot ang iyang life na himong heritage impact. Bisan man sa mga sumusunod niya, adunay kay po'y impact ng iyang kinabuhi. Indeed, spiritual immature believers, balik ko na ko no? Indeed, spiritually immature believers and even unbelievers can receive heritage impact just as they can receive personal impact during the mature Christian's lifetime. Bisa magani ang unbelievers nga nagtanaw lang sa labas, apan dili siya halayo diya sa gitawag na tog
magtotoo nga nagatubo ngadto sa paghamtong, mahimo man gani ngadto kaniya ang gitawag na tog panalangin sa nabuhat sa usa ka hamtong nga magtotoo. So ang atong time igo na gyud, busa mag-review lamang ko sa kanjot. Ako lang i-review ang atong pagtuon. Ang atong gitunan karon nga kagabhion mao ang blessings by association. Ug diri sa blessings by association adunay gitawag na tog impact. Ang invisible impact occurs in 5 categories. Number 1, personal impact. Number 2, historical impact. Number 3, international impact. Number 4, angelic impact. And then number 5, heritage impact. Mao kanang kinabuhi sa usa ka magtotoo nga nagatubos pagkahamtong, mahimo siyang invisible impact sa mga tao na gitawag na to palibot niya, no? So the invisible impact occurs in 5 categories. So din lamang atong pagtuon matapos, and then moadto kita sa pagampo. Amahan namo nga Dios, salamat sa panahon nga imong gihatag nga hikanamo. Salamat sa imong grasya, sa imong gugma, sa imong kaayo. Salamat sa imong pulong. Salamat nga itong mga pulong, Father God, nagahatag og pagtulunan sa tanan nimong mga kaanakan nga diin positibo ug nagmakugihon sa pagtuon sa imong pulong. Tabangi kami tanan nga managtubo nga sa paghamtong. Salamat sa mga kaanakan nimo nga positibo sa pagtuon o pagpaminaw sa imong pulong. Kining tanan ako ginatugyan, ginapasalamatan nga madawat, pinagi lamang sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen.